الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariyami, mga babayami si agama Islam, mapiarkan wa kagabi-gabi panganintan si iku Allah abatan na mambagian agyang kutuwa mga pipia ama papadalam sa giyang kaiya kagagawi. Mga pagariyami giya iso ikadua kelas tano kukapagusaya tano si iku asyam. Sumpatayaw kaya pamagusay tano si iko miyaw na pia magusay tano agyang kuto albabul awal fi muqaddimati siyam na ayabuto miya pamagusay tano ko masala matataguon na pat-pat. Nasa manayan na isumpat tano agyang kuto masala ika-5 naguso ika-6 naguso masala ika-7. Mga pagariyami, mga bubayami si agama Islam, yang kaiya masala ika-5 na ginanso syurut ujub siyami Ramadan. Ginanso mga syarat kap kewajib yang kutu kapu sa isa yang kaiya bulan na Ramadan. Na yang kaiya mga syarat na tanto aya ko importante si iku muslima kato kawanian. Kabasta yang kaiya syarat na maadin sa yang kutu ataw na mini kaliugaton o di na obligaduro nagyang kuto kapusan yan sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Aya kada kalagi ang kaya mga syarat inalo yung mga ulama tano na namaya syarat na pamamakindagan waya pia-pia bagantan waya sa matano sa pamamakindagan kaantano maswa agyang kai mga syarat o kapusa o di na kipapaliugat o puasa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama giyang kaiya Ramadan na amay kamaadun na kutawag giyang kaiya mga surut pagaluin na paliugat na giyang kutuwa kapusa niya nun o di na kapamuasa niya na paganayron na al-Islam. Yan ni paganaya syarat agyang kanana Islam sutaw na ay agama niyan na Islam. Mababalus kaniya na Muslim. Tigo mga ulama diatigyan na kipaliugat na di kekore kagyang koto di kapus sa agyang koto atawa kafir. So kafir na kanabuon ni papaliugat so kapuasa nagu apias kaniyang panapamuasa na di ke kore kagyang kutua puasa niyan. Eno to mga bangsami na kagyang kutua ka pamuasa ku Ramadan na simba. Lianna siyama ibada simba nan si ku Allah na mga simba ku Allah na di ke kore nagu di ke tarima amay kasutaw na kafir. Ugay dati ko mga ulama na amay kagyang kutua kafir na miyag Islam na kanabaon na sasakataw agama Islam uban niya na bayadi agyang kutua dan niya nakapamuasai ko di niyan pan nakamo Muslim. Ay barat yan mga pagarian na uwad na mga sarwang miya mag-Islam siran sa giyang kaiya giyang kaiya
oras na agiyang kuto miyay po sa mga Ramadan na kanabayran uto kabedi. Ay kapamuasa nila nagyang kuto kapapantagan puasa sa agiyang kuto kiya pag-Islamiran. Ay kadua syarat nagyang kuto al-bulugh. Tigtano so tao na kiya baligan. Kabaligan nagyang kutua tao na mini paturay ron din nagyang kutua kapusa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Tigong mga ulama agyang kutua ada kabaligya tao Muslim na kanabon mi papaliugat agyang kutua kapusa. Aya dalil nagyang kutua katro nabitan wa Muhammad rufi al-qalamu an thalath fa dhakara minhu as-sabi hatta yahtalim. Ibu Nabi Tanwa Muhammad ini puro agyang kutua pansum sa agyang kutua talwa mga tao. Na padami alo yung Nabi Tanwa Muhammad nagyang kutu wata taman sa diskanian na kabaligan. Sa manuto na sumuslim na aya kakebaloy niya na kapapaturayan si ikong mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutua kakebaligiron. Uwi dati kong mga ulama nagyang kuto ada kabaligi wata na kurik agyang kuto di niya di kapusa sa agyang kaiya bulan na Ramadan. Amay kagyang kuto wata na mumayiz at tigtanwa matao mamimikiran, matao pendapat. Nagukailangan sa agyang kuto lokasyan, agyang kuto kasuguan yanon, o di nasugo niya nagyang kuto awataian sa gyang kuto kapusa sa gyang kaya bulan na Ramadan kaaya hikmah agamatan wa Islam na anyan kalayami nagu ans kaniya na masanay sa gyang kuto kapusa ku bulan na Ramadan. Sa manuto mga pagarian nagyang kuto mga ito awata makagugasiran api pendasiran kabaligi kapakaya mga idadiran na 10 ragun 10 aguisa, yung kuto ang mga wata ada pa nakabaligi, na kapakaida na pakapamuasaan siran o mga luksiran, amay mambuka magagagayran, kagigiyang kuto puasa na kapakaikiran sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ay katalwa syarat na giyang kuto al-aqal. Giyang kuto paman na sutaw a Muslim na mapiyay pamikiran. Aya so pagagiyang kaiya akal nagyang kuto majnun tigitan wa pembetengan udina tigitan wa maliliwat. Yang kuto maada gyang kuto akalian na kanabo nami papaliugat agyang kuto paman na kapusa sa gyang kaiya bulan na Ramadan. Mialo yung Nabi Tanwa Muhammad tigya na ini puro agyang kuto pansum. Sagyang kuto talwa mga tao na mialuin yan nagyang kuto al-majnun hatta yufiq na padasagyang kuto mga tao kanabasiran kapapaturay ko mga suwan wagamatan wa Islam nagyang kuto pambetengan na taman sa di makatanud at ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto mga pagariya na giyang kuto maliliwat agusok metengan na kanabaw to kapapaliugati kapapaturay sa giyang kuto kapusa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ay kapata syarat na giyang kuto as-sihha. Giyang kuto tigitan no kapiya kambubulawasan. Tigo mga ulama giyang kuto tawap kesakit tadi niya nagkaga giyang kuto kapamuasa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Na kanabaw no mi papaliugat agyang kaiya kapusa. Basta sakit adi makagagaga na kanabaw ipapaliugat agyang kaiya kapusa ku Ramadan. Okay, dati ko mga ulama na sa kaniyan na pemuasa na kuri kagyang kutua puasa niyan. O pamako adam pa nakakaga niyan nun. Apiapan sa kaniyan na kasakit na kuri kagyang kutua di niya di kapusa. Aya dalil nagyang kutua katero Allah sa suratu Al-Baqarah, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Yang kaya kiaturo Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya aturan o
di malayalayag agusup ke sakit. Yang ko to di malayalayag sisi lakawan aguyang ko to ke sakit. Napi perukiran wagamatan wa Islam agyang ko to kabuka nagudisiran pemuasa ku Ramadan na ayamambu okitian na kebidan iranoto si iku mga peda mga gawi. Kebidan iranoto si iku mga peda mga gawi. Sadun sa kaya bukaan iran, kada kala kaya bukaan iran ku Ramadan nagi itu dun mambu kebidan iran si iku mga peda gawi. Tigo mga ulama agyang kuto tawab ke sakit na upama ko makapias kaniyan sa giyang kaya Ramadan. Kapag ay bu kaya sakitian na 5 gawi na miya kapias kaniyan buudi na 10 gawi na miya kapia nagyang kuto akieda agyang kuto agadamin niya na paniyakitian na ke kipaliw gatun nagyang kuto kapusa iniyan ko malalamba sa giyang kaya bulan na Ramadan. Nago paliugat agyang koto kabidanian sa giyang koto mga gawi kaya bukaan yan sa iko bulan na Ramadan. Ayay kalima syarat nagyang koto al-iqama. Ayay pentuan sa iqama nagyang koto al-muqima tigitanwa maka iingad. O di na tigitanwa matatago sa iko darapaian. Lagi so taon na 2 kaklase na mukim matatago ko darpa yan adem paman tao musafir sisi salakawan. Yang ko tual ikama na yang ko susutig tano maka dadar maka iingad si iko ingadian. Natigo mga ulama aginan ikalima asyarat agyang ko to kapaliugat agyang ko to kapusa sa agyang kaiyabulan na Ramadan. Yang ko tuwa di malayalayag na kanabo na may papaliugat agyang kaya kapusa. Saya dalil lagi yang ko tuwa katiru Allah ami aluy tanwa sa tao kesakit ago di malayalayag na fa'iddatum min ayamin ukhar na uwad na kabukaan niran ko bulan na Ramadan ang mga gawi na ambayadan niran sa iko mga pad-agawi sagyang kaya kay po sa bulan na Ramadan. Sa lagi diyan mamuati ko mga ulama agyang kuto di malayalayag na upama kung mamuasa sa agyang kuto adi niya ni kapalayalayag na kurik panagyang kuto puasa niya. Ay lagi diyan upama na suka sa Manila si eka mukim sa Mindanao o di na api andad na darpa na adna sunga na ka upama adarpa. O si eka sa Mindanao na sunga sa Manila na kapalayalayag uto. Api apa nakapagda sa plane o di na anto na kita kasunga saya na kapalayalayag uto. Na gyang kuto adi nga di kapalayalayag na upama ko mamuasa ka na kuri kagyang kuto puasang ka sa gyang kuto kaya pamuasang ka kuma sa adi ka di malayalayag. Na lagi diyang pansako kumanati ko mga ulama so di malayalayag na upama ko adna kabukaan yan ko Ramadan na kebidan yan uto amay ka may pusagyang ko to gyang ko to kaya palayalayag yan o di natin kita no kebidan yan agyang ko to mga gawi kaya bukaan yan dan yan nakapusa ko Ramadan kumasa din yan di kapalayalayag. Sama nuto mga pagarian na malagid niya sa kukuma nagyang kay marid kesakit agugyang kay tigitan wa musafir di malayalayag. Ayay ka na masyarat agi pulimpusan inalo yung mga ulama na giyain na siyaya si iku mga bai. Agi ang kay ika na masyarat al-khulugu min al-haid wan nifas yang kuto kapakay po sa giyang koto bisita o bai agugyang koto nifasyan. Giyang ka haid na parinisi ko mga bai nalagi diyan naman bu agyang koto an nifas parinisi ko mga bai gupan na mimbuwata. Tigo mga ulama agyang koto baiad na bisita niya nagumani nifas na kanabasira nakapapaliugati ko kapusa sa giyang kaiyabulan na Ramadan bal yahrumu alayhima na gyang koto adna bisita niyan nago maninifas
na haram kiran di kun kepakai ubasira na pamuasa. Basta asisira ka subisita bubaya misi ko agama Islam anta ka maninifas ka na upamuasa ka na haram. Mala miya sugu ka akadustaan kagi isa sa parpo mga bai ubasira na pamuasa adun na bisitairan nagu maninifasiran. Ayat na karina nagyang kutu akatro o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum fadhalika min nuqsani diniha. Ayaman nagyang kaya katro nabitan wa Muhammad abadiyat tigina sumanga bai na igiraman nuto sisikiran nagyang kutu abisitairan mahaid siran na kanabasiran na sembayang nagu kanabasiran na pemuasa. Anta aka kanabakiran ipapaliw tagyang kutu aka sembayang aguso kapusa ko bulan na Ramadan aginan ikababaloy kakukurang agyang kutu aka pagagamairan. Wayajibul qada alayhima ugay dati ko mga ulama na agyang kutu bai nudun agyang kutu abisitan yan na agyang kutu kaya bukaan yan ko Ramadan na kebayadan yan uto. Kebayadan yan uto aya dalil nagyang kutu akatru Aisyah radhiyallahu anha kana yusibuna dhalika fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salat. Aya man nagyang kaya katru Aisyah natigyan nas kami ang mga bai na pagpakaumar kami agyang kaya bisita Suhaid na isusugur kami agyang kutu kabiyedi ko kaya bukaan nami puasa ko Ramadan na kanabar kami isusugu agyang kuto kabiyedi ami ko mga sambayang adami kasumbayang isi ko masa matatagur kami agyang kuto haid. Sa mano to mga pagarian nagina ni kambidaan o sambayang aguso puasa. So sambayang nagiraan na haidu babay na diskanya na sambayang agu di pemuasa. Ugay nagyang ko to sambayang na din yan to kebidan amay kamasutis kanyan na supaman puasa na kebidan yan to amay kapaman na miyasutis kanyan agu kebidan yan si iku mga mga gawi gyang ko to kaya paka ipos bulan na Ramadan. So gina ni kambida nagyang ko to sambayang aguso kapusa sa gyang kaya bulan na Ramadan makapantagos agyang kutua mga bai sisiikiran agyang kutua haid anta aka sisiikiran agyang kutua nifas. Mga bangsami sulamtan agyang kaya mga pagaritano di mamakinig sa agyang kaya oras lagi di madali ima MG di maampaw bakaraman yang si abs diim ain labungan si Hujay Pagampong, Janisa Masbud Gendel, yang kaya si Jude Marindig, Aya Maruhum, Bani Bam, Samadani, Nasruddin Aldin Sarip Malawani, Nuraisa Marangit Makaumbaw, Dayday Pulau, Ibn Mahdi Didaagan, si Abdurrahman, si Shilabli, si Asli Maamur Kabugatan, si Abdullah Mindanao Rahman, si Samanudin Ila, si Junaisa Aisa, si Ain Alisa, gyang kaya mga pada mga pagaritano adi imuntay sa gyang kaya di itano di ka pamagusay. Mga pagariya, yang kaya masala pemagusay tanwa masala ika-5 naginan sa mga syarat agyang kaya kapusa ko bulan na Ramadan. Alin na kumbusa magaan ka antano katanodi. Antano katanodi paganayro nagyang kuto al-Islam. Al-Islam agina ni paganaya syarat ika-2 nagyang kuto al-bulog. Ika-3 nagyang kuto al-aqal, ika-5 nagyang kuto al-iqama, aya ika-6 nagyang kuto al-khulu min al-haidi wan nifas. Yang kanan-6 na amay ka sumuslim na
So Muslim na matatag-o nagyang kana na mga syarat na kaya paliugatan din sa giyang kapamuasa ko bulan na Ramadan. Mga pagari ay sa mani oras tano na alas 5:30. Alas 5:30 oras tano na nakapakaya maganda nagyang kaya ilalapis. So mga baina preparado kanu dun sa milapis so mga pamilya niyo, preparado kanu dun na piya-piya. Paman na so mga baina sira ni makasasangan sa giyang kapreparado ko iftar. Aya kisumpat tanu masala nagyang kaya masala ikan nam thubutu dukhuli syahri Ramadan wa inqidaihi. Ginasutig tanu katanto agyang koto kapakasul bulan na Ramadan nagugyang koto kakayposyan akakuma agyang koto Eid al-Fitr. Si kumyakaw na namyaw say tanod nagyang kaya aturan waga matano Islam sa gyang kaya kapaniata. Inalitano sunabitan wa Muhammad na ayad na katiruyan na amay kamay lay suulan na pumuasa sa mga Muslim. So mga ulama na ay inibagay ran aturan na tigiyan apkatan to agyang ko to akapakasuldu bulan na Ramadan biru'yatil hilal na may lay suulan. Malagi do ayam ya kay layron na mismo agyang ko to ataw binafsihi. Anta ka aduna sa kataw ang mga Muslim piso kasi aniyan amilay niyan sa ulan. O di na adna miya ka teroon, miya ka panutulon sa ulan na miyay sa giyang kuto ika-20 agu siyaw ko Sha'ban. Tigo mga ulama may ka adna makasuk siya Muslim mauntula sa kataw amilay niyan sa ulan si iko Ramadan na sama nuto na miyatan tuwagyang kuto kaya pakasul ubulan na Ramadan. Aya dalil nagyang kuto miya panutulo Ibn Umar radiyallahu anhu ma akhbartu nabi bi ru'yati Ramadan fasamahu. So Ibn Umar na miya kaysa na pianutulian ko nabitan wa Muhammad sa gyang kuto mas adika pendiata o mga Muslim amat anas kaniyan na milay niyan sa ulan. Nagyang ko to akiyaturuan yan ko nabi na mipusa so nabitan wa Muhammad nago inisugo yan ko mga tawag yang ko to akapusairan sagyang ko to bulan na Ramadan. Sa mano to mga pagarian aya miya kuwatan saya andauan nagyang ko to sa kataw Muslim mauntul makasik si amelay niyan sa ulan na penon yan to si iko mga dato na ke korek nago ke parate agyang kuto kaya suksinian amilay niyan sa ulan. Tigong mga ulama amay ka di mailay sa ulan sa agyang kuto kaya paniata o di nada amya kasuk si Muslim amounto lamilay niyan na paliugat de nagyang kuto kataroto pa kubilangan ulan-ulan na Sha'ban sa 30 gawi wala yathbutu dukhul ash-shahri bighairi hadain al-amrayn na di ketanto at tigong mga ulama agyang kuto kapu sa itano o di nakapakasul agyang kuto bulan na Ramadan abasan makaliw sa agyang kanan adu ami alo itano ukit agyang kuto kapakasul bulan na Ramadan paganayron nagyang kuto ru'yatul hilal au itmamu Sha'ban 30 yawman na paganayron gay pagukitan tano may lay sa ulan ko ika-20 agusyaw anta ka teruto pantanubod nagyang kuto Sha'ban sa 30 gawi sa lagid nagyang kai inukitan tano sa giyang kai Ramadan tano imanto. Miniyata tano si iko 21 nada amya kay lay si iko ulan na miya ka ganap tano ayakiya puun tano tigar na sa giyang kuto 20 ago telo sa giyang kai kapapantaga na ulan-ulan. Sama no to na miya ka sempur na tano sa giyang kai kaya Ramadan. Aya dalil laro mga pagariya, mga bangsami, nagyang kuto katro nabi yasumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghubbi alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30. Tigo nabi pamuasa kanu ko kailayan yung kuulan, nalagi diya naman buka kanu, sa giyang kuto kailayan yun. O pamako bar kanu nakasapang isuulan, na ganapan niyo subilangan o ulan-ulan na Sha'ban sa 30 gawi.
Gina ni marayag deuan waga matano Islam agi ang kana na dua pagukitan tano daab ukit ipeguman tanusan. Kanaba tano pagilay agi ang koto paman nakakalinder anta kagi ang koto ukit o sabed ko mga Muslim makaliliw sa agi ang kanan ami aloy tano. Yang untuk mana makapantaguno ko kakum agi ang koto Eid al-Fitr yang koto kabuka na ayako nakuan na saksi makailay si ikulan na bisyahadati muslimay ni adlay na dua kataw mga Muslim sisikiran panagyang koto kapaginuntulan. Tigo mga ulama amay ka di magana pagyang koto saksi dua kataw agu mauntol biru'yatil hilal wajaba ikmala iddata Ramadan 30 yawman na gina patanuman sa Ramadan si kubilangan niyan sa 30 gawin. So aya kailangan na aya kadakal o saksi si eko kakuma agyang kuto buka na agyang kuto dua kataw mga Muslim adlain mauntol siram panadua. Sama no to nagyutoy kambidaan agyang kuto kapakasuldo Ramadan sa katawa saksi gyang kutok man nakapakaliw niyan kakay po siyan na dua katawa saksi mga Muslim. Mga pagariya, ginani masala ikanam. Agyang koto akat kakakatanto, agyang koto akapakasuldo bulan na Ramadan, nagugyang koto kakay po siyan. Siin na nandipindi sa agyang koto kakilayaw mga Muslim sa agyang koto ulan. Kumasa di siran di maniyata, si eko ika-20 Agusyaw, si eko mga ulan-ulan. Mga pagariya sa manayan ay na oras tano na alas 5:36, 5:36 agyang kaiya. Oras tano na sa manaya na mag-anda nagyang kaiya kakuma agyang kaiya iftar. I-close mo. Si tanok man tumanggalin sa agyang kaiya masala ikapito. Agi mo limpusan na masala sa agyang kaiya babul awal. Si muqaddimat as-siyam. Ginan suwaktun niya fi sawmi wa hukmuha. Sa oras sa kapniyat o tao si bulan na Ramadan, kapumuasan niyan nagu anto na ikukuman agyang kuto niyat. Anto na ikukuman agyang kuto niyat o di ka pamuasa o mga Muslim. Tingong mga ulama ayaku kuman agyang kuto niyat na yajibu ala saimi an yanwi siyam. Na paliugat tada nagyang koto di mamuasa kapaniatian si ko kapusan yan sa gyang kaya bulan na Ramadan ami aloy tano pa nagyang kananan niat na isad na ko rokon dua rokon agyang kai paman na kapusa mi aloy tano agyang kai paman na aniya na padanan sa gyang koto masala Allahu alam na ikatlo, ikadua, rukun nagyang kai-asyam. Ay dalil nagyang uto katero wallah katero nabitan wa Muhammad innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mataana ayabu terima ana amal nagyang kuto matatago nagyang kuto niat udi nakiya paniatan. Nagubagian umani tawag yung kuto galabag kaya paniatan yan. So aya oras mga pagariya kapaniatan no nawayan wiha minalayli fi siyamil wajib na igira manutuwa su mga supuasa na paliugat lagi dagyang kaiya bulan na Ramadan nagunso mga padapuasa kasom an-nuzur nagunso salakauron na aya ko na oras kapaniatan no nagyang kuto mga kagagawi sagyang kuto kagagawi nagyuti kapaniat tano lagi dia natin kung mga ulama o di na so puasa Ramadan aguso puasa kafara naguso puasa qada nagugyang kuto an-nudhur sama no to nagyang kanan mi aloy tano mga puasa na pagalindan na paliugat si iko tao. Amay kagyang kuto kapusa na paliugat na suniata na si iko kagagawi. Walau qabla al-fajri bidaklika wahida.
Api apa na paman na ayabu ada kau magiang ko to fajar na isabu ka minutos. Importante na lumia kay ka sa agiang ko to ada kau magiang ko to fajar. So kaya pa ka paniata karoon na korikad na agiang ko to ni ataka. Aya dalil sa nagyang ko to katuro Nabi tanwa Muhammad man lam yubayti siyama qabla al-fajr fala siyama lahu sadin sa tawa di makaniat ko kagagawi ko kapumuasa niyan ko unan o fajar na di ketarima agiang ko to puasa niyan. So ginan mga pagariyami usayan o mga ulama sa agiang ko to puasa apaliugat suniat utaw na si isa agiang ko to kagagawi o kagagawi unaan agiang ko to fajar. Upamakuad natin kung mga ulama tao aya kaya paniatian nagyang kutwa kadun daw. Paman nawa sauman fin nahar sa tawa aya kaya pakapaniatian na kadun daw. Nagudas kaniya ng makakan, nagu makainam. O di na niya na mabata lagi ang kutwa puasa niyan. Na ayabu aka kukuri kuto na si iku mga puasa mga sunnah. Kauto. Yuti kami daan o puasa sunna aguso puasa paliugat. So puasa paliugat na ayan niya na mga kadundo mga kagagawi. Okay na so paman so puasa sunna na kepakai si ipu sa iyo tao sa giyang koto kadundo. Kadundo nagu aya syarat mambu nada aban niya namyakan anta akada niya mabata lagi ang koto puasa niyan. Dan yan mabata lagi ang kuntua puasa niya. Napka pa kayo to si iku mga kapusa sunnah. At na miya kasita no si iku miyaw na. Miya kasir katano si iku miyaw na. Ang mga bangas tano. At tigiran nato na ikukuman. Lagi ang kuntua puasa niyan sunnah. Suniat yan na si iku kadun daw. Dayad na kuri kakaturo mga ulama tano na kuri kagyang kuntua puasa niyan. Kuri kagyang kuntua puasa niyan. Saya dalil lagi ang kuto miya panutulo Aisyah radhiyallahu anha darudu pa Nabi tanwa Muhammad pitero yan atigyan na miya kay sa atigyan na alungan na miya kasulod kami so Nabi tanwa Muhammad na aya pitero yan na hala indakum min shay inwatigyan na baan na panganang ka na matatagur kano fakulna la na aya minisumbago mga karumanian na da ang babi mapriri paradu panganang kan. Naya ko nabitaro nabitanwa Muhammad ko kaya kalaruan yan nun ada panganang ka sa sulda walay na tiga na fain ni idan saim na iman to atigyan na pumuasa ko o di na iman to na tigra ko atigo nabitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama no to naging kaya tutulan si ko nabitanwa Muhammad miniat ko mga kadundaw naging su mga puasa ang mga sunnah. Yes, mga puasa ang mga sunnah. Yang kuto makapantago no ko puasa apaliugat na yang kuto ba di kepakai uba peniati ko mga kadundaw kaaya din na kailangan na suniat sagyang kuto puasa apaliugat lagi dagyang kaya bulan na Ramadan na sagyang kuto mga kagagawi. Tigo mga ulama uba kepakai gyang kaya intero saulan ko bulan na Ramadan na makaisa makapaniat gyang kuto tao aya paniatan niyan na paman na pumuasaan niya gyang kaya ulan-ulan na Ramadan anta kailangan na uman din nagawiin na ma-review niyan o di na ma-renew niyan gyang kuto ni atian kapurumanan niya gyang kuto ni atian. Tigo mga ulama wa takfi niyatun wahida fi bidayati Ramadan li jami'i syahr. Kapakayat tigo mga ulama ago tigitano ketaruto pa nagyang kuto sa sati mananiat ko pagampaganay ko Ramadan sagyang kaiya kapusa iniya noon ko suldo saulan. Sama no to na kapakay mga pagariya isay sa agyang kuto ani at kasagyang kaiya suldo saulan. O edati ko mga ulama na mustahab agyang kuto yun di ka puruman iyutaw sagyang kuto umanda na kagagawi. Kapakayo tugay na ayataralbi nagyang kuto paman na kababaliw niya na sunna agyang kuto din yan di kaparumani sagyang kuto kagagawi. Na miya kalubulubudan na natin kong mga ulama kaino pa na sutaw na dimbuat sagyang kuto isa saul agyang kuto din na di ka preparado kagito din ni atian. Sama no to na din na malaabit yara sagyang kayaniyat
yang kaiyan niya tanap kepakaya maniat taka sa agiyang koto pagampaganay kapakasuldo Ramadan sa ayad na niya taka na pusa na kagiyang kaiya saulan nagugyang kutok man na diyo ni kapaparuman ni kung mga kagawin nagyang koto akasul nagyutod ni paman na niat agiyang koto ataw. Mga pagariya, balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya sa manaya namya pasad tanu agyang kai babul awal fi muqaddimati saum ayaw tuwa kada kalagyan ko tuwa masala ami aloy tanu na pituwa masala. Insyaallah nasi kong mga padauras na ayap man na tugalin ang tanu nagyang ko to albabu thani pinto ay kadua ginan so usayan ako mga ujur kepakay niyan o di na yang ko to mga ujur kepakay yang ko to kapakabukaw tao si ko Ramadan saya bu masala matatago saya na dua masala insyaallah napakalang kapatano bukman agyang ko to kapamagu saya tano saya wanto na agawi nago paman na anto na oras alhamdulillah si ko paganaya kelas tano na inisintano inipostano agyang ko to mga pakisen ansi ko mga bangsa tano miyang sarasiran balasan sirano Allah mga bangsa tano ini private ran agyang ko to mga ansariran miya kalubu-lubu to na ansar kanoron karo tano pagilaya o anta ay magantano sa agyang ko to pamamagayan tano sa agyang kaiya di tano di kapamagusay sa agyang kaiya asyam santano pagilaya wanta ititu-titu pagansar insyaallah. So mansura po na dipindi to sagyang ko to kada kala o tunay ni mga bangsatan wa kumintira saya so kompleto ang ngaraniran. Oy, kompleto ang ngaraniran insyaallah na kumambu agyang kanan na kimbagan tano sagyang kanan pamamagayan tano amay ka pesapasad agyang kaiya usayan tano. Mga pagariya sila manamis kanu alang-ulang wa ng mga bangsami da makandaraynon di maka pamakin nagsagyang kaiya mga usayan tano panganin tano si ko Allah tarima anu Allah so mga amal tano sagyang kaiya bulan na Ramadan nagu tarima anu Allah so mga panganin tano tarima anu Allah subhanahu wa ta'ala so mga amal tano di tano di mapagamal sagyang kaiya bulan na Ramadan paglastan tano ron sumala magyang kaiya mga bangsa tano lagi di Dato Makaangkos Manguranda salam rakanusan mga pagariyami away aduna sumyalam rakatano na dia kanaya ke ilayag yang kaya ngaranian salam ustah so sa ustad na ustah mingi begundag yang kaya ustah terutupan ni ustad kenapa ustah away kita tahu ni salam mustah ustah nah si Zakiyah, salam rakanusan Ima Tanggino, Muhammad Haji Hasan, Mungkaw, Matuan, salam rakanu Alia Manamparan, si Hafida Haji Said, isini ko mga muritan wa mananabnar, agyang kaya si Nailia, maruhum Haji Nailia, dakanu saya sung sa Tagaytay, nakataya sa kami, miyaka sung saya kiusin, why? Next time. Si Nabila Ahmad, salam rakano si Michael Kagugu Gumis. Why? Si Ruhaima Disimban, si Mansur Umping, si Jamail Makari, Anisa Misron, si Wilson, mga bangsa tanwaya lalayo nagyang kuntua diran di kapamamakin nagsagyang kaya laiptan. Mga pagariya, ayaw oras tano sa manayaman to na 5:48. Sa manayan na mag-nagyang kutwa ilalapis. Naino ka rangkom na miskanubod na salam. Mga bangsami salam rakano langon. Di makapandaray nun sa giyang kai. Di tano di kapamagusay. Panganin tano si Allah. Na di tano di mangguna. Nagub kasabot sa giyang kai ang mga usayan tano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.